atong ebanghelyo nagpakita og usa ka kamatuoran sa atong kinabuhi na wa gyud usa nato nga makaikyas bisan pagani si Jesus mismo wa makaikyas og unsa man ni nga kamatuoran kaning tintalon gyud tas yawa. Mo nang ayaw na lang paningkamot na dili ka tintalon kay ang yawa di gid na mapugnan kay hastang Ginoo Jesus ba Ginoo man to gitintal yun. Kamo karon wala pa mo tintalas yawa. Parehas karon niuwan og gamay awa nay manimba or jutay na lang kay mo simba sus tugnaw kay tanan basa ta lapok pag yun sakay tag motor sus kalisod mo dai na kay ngano man natintal mga bana la dali kay matintal karon sad mga asawa tintal sad mga anak tintalon pari tintalon kaning dikon samot na sige hatag tintal porting daghanang tentasyon unya unsa may tumong sa tentasyon unsa may gustong mahitabo sa yawa nganong iya man tang tintalon aron mo palitas iyang produkto unsa may produkto sa yawa ang sala maunay produkto sa yawa nya unsa may ikahatag sa sala sa tong kinabuhi kamatayon nga dayon kanang gitawag tong eternal death didto sa impyerno kay ang lugar sa yawa mao man ang impyerno manintal siya nga daghan untang maadtos impyerno. Kamuron dinhi sa inyong paminaw nipalit na mo sa produkto sa yawa namalit mo o huy tubag mo nangamatay na mo diha namalit mo o kusga wa mo isala na o namalit lagi mo stila ngayon pag yung namalit lagi nya halinonon ra ba kaining produkto siyawa kaning sala pastang kusugas halin ani mas kusog pas halin sa atong slot ang atong slot kay ni kusog-kusog manong halin kay as of yesterday karon ra ba last day ra ba ron as of yesterday nahalina na taog 8,270 slots pakpak at least na namalit pila na lay kuwang palitonon hinaut mahurot ni karon kay last day ra ba ni 1,730 slots na lang ang nahibilin 1,730 palit mo dili ingno dayon mo siyawa ayaw palit ana kay ibulsa ra nas pari ato ning para ni sa kapilinya para ni sa Center of Devotion sa Our Lady of Fatima, Capilinia de Fatima, Chapel of Fatima dito sa San Remigio. The only replica sa Capilinia de Fatima dito sa Portugal katong gipakitaan sa Birhen, the only in Asia, the only in the Philippines. Ni as ato gibutang konsagrahan na karong pizza nasam to pizza 4 sa Abril niya mo nang ga-preparar tag budget para sa mga gastuhonon kay napay mga tukuronon na sa gastuhanan tanan mo nang namaligi tag 10,000 slots sa Mother Mary's Healing and Deliverance tag 1,000 per slot ang nahibilin 1,730 sa inyong paminaw mahurot ka ni karon depende og dili matintal ang mga Katoliko nga naminaw pero matintal gani di gini mahurot nakaron atong hisgotag gamay
nganong mahalin man ang sala, nga unta ang sala, ang ending kamatayon man, impierno man. May manggug kayong mubutang o pangilad ang yawa, kay kanagong tentasyon ilad man na, pangilad ba? Unsa may naas tentasyon, mao ginibantay ha, sige naman ni nakugwali, pero ako lang gining balikon aron mahinumdom ta. Doon na naitulo ka kanang properties ang tentasyon. Unsa man, lami, no, basta lami, unya dali, nya sayon, LDS, lami, dali, sayon. Kung gutomon ka, hay may lami, bato o pan. Kung gigutom ka ba, dadaw sa ngatos gawas, at tulas gawas ibutang sa may 10. Sige, palihog. So kung gutomon ka, ang lami unsa man, bato o pan? Di pan. So unsa may kuan, unsa may lami, ang bato dili lami, basta gutomon ta, ang pan mao dayoy gi-offer siyawa ang pan. Nya nikaon si Kristus pan, wa siya mukaon, ngita siya opsyon. Unsa may opsyon? Ingon siya, ang pulong sa Ginoo, pagkaon sa diay. Kanang pulong sa Ginoo ba, pagkaon sa diay na siya. Hay may inyong ganahang kanon karon, kanon o pan o pulong sa Ginoo? Awa na itingog, abala mo dag mga tintal mo, basta si Jesus gipili niya ang pulong sa Ginoo. Karon lami, dali, sayon. Kanina sang kaning gingharian ba, gipakita sa yawa ang gingharian sa kalibutan, ang bahandi sa kalibutan. Nga ingon din siya, maimo ning tanan basta muluhod ka nako. Kinsa man ang yawa, sala, pasabot, basta magpakasala ka, imo ning tanan. Pasabot, pananglitan, ingon, unsa may sala, panalitan nga lang, anger. Mo na ron, giingnan sa yawa, tingali ang leader sa Russia nga, maimo ning Ukraine, basta gamito nimo ang akong gahom. Bumbahi na, bumbahi. Kagamay ana, kadaghan nimo armas, bumbahi, luhod guna nimo. Ana, no? Amo na karon, perting guba. Kamo sagod mga ginikanan, ingnon man sad mo, aron ang imong anak mutuo na nimo, hariin na, latusa, kasabi, singhage. Nya kung makita sa nimo ang imong bana nga nangabit, ingon haron makaamgo na, buwagi, ikiha na, ikiha. Haron makita na niya. Di ba? Mao na. Oy, niingon si Kristo, simbaha ang Ginoo, pasabot sunda ang Ginoo. Unsa may sa Ginoo nga gustong mahitabo aron muhari dinhis kalibutan, nga ang Ginoo maoy muhari, dili kita maoy manag-iya sa gingharian. Muna sa atong ikaduhang pagbasa ug sa atong unang pagbasa, ang gihisgutan nga mahinumdum unta ta nga igo ratang gida sa Ginoo, igo ratang magsunod sa Ginoo, siya maoy mo hari nato. Mo nang ningon San Pablo sa ikaduhang pagbasa, kinsa tong muangkon og mutuo nga si Jesus mo'y iyang hari, nya iyang isangyaw, maluwas. So paharion ang Ginoo. Karon sa inyong balay, kinsa may naghari, kamo o ang Ginoo? Kinsa naghari? Hindi man maningog. Lingian na lang ng imong tupad lingian na lang, kay di man gyud mo mosulti na kinsa may hari sa inyo.
Unya og imo nang kuyog sa balay sa kinsa may hari sa ato. Ang Ginoo gyud maghari, dili kitay maghari-hari. Mo nay dali kayo nga paagi para siyawa pangisog aron mausab dayon ang sitwasyon. Pero sa Ginoo dili pinaagig pangisog. Unsa may iyang paghari? Gugma ang pagsud sa kasing-kasing. Gugma ba? Maunay muhari ang Ginoo, pinaagig gugma, dili pinaagig kasuko, dili pinaagi og pamugos. Ana, no? Gugma. Ikatulo nga lami dali og sayon. Ingon ning yawa ambak ngadtos ubos kay di man jud kapasagdan sa Ginoo kay anak man kaniya. Haron ang mga tao makakita sa imong milagro, mo pakpak na nimo, i-honor kanila, muluhod na sa imong atubangan, himuon kanilang idol. Di ba mo nakaron idol, ludi. Father, ludi kay tika na idaghang maingon ako anak, ludi tika pa doon ako. Ludi nga kanis ludi asawa man sa among former barangay kapitan. Nya doon na sa to'y lodi nga asawa sa katong among parokyano dito gasigi mo tog pangayo na kog hinabang na okay sa man lodi. Uy ang lodi day imong balihon idol di ay. Ako kani mga millennials ba kusog kay tanang i-idolize nato kinsa nang sikat mo nang gusto yung magpasikat. Ang atong mga politicians karon kanya-kanya silang gimmick aron lang yun musikat nya himuon dayong idols mga tao o nya butaran dayon sila kanya-kanyang paagis pasikat hangtod ma-idol kana mga TikTok kasagaran diya ng TikTok siging pasikat hangtod na naghubo na lang mo tanaw ra ba sa kuusahay. Di ako sang analyson ba nganong iya kanang gibuhat no? Magsige mo nagbalik-balik. Dugay kay kung mahumag-analyze. Sige balik-balik. Nya mo na unsa man? Nisugot si Jesus. Oy, niingon si Jesus nga ay na lang kog tintala anang mga honor kanang mga pakpakan kus kamot. Kay ngano man gipili ni Jesus ang pag-antos. Kanang tamparuson siya, kanang ludan ang iyang naong, kanang kulatahon siya, kanang papasanon siya sa krus. Dili siya i-honor, hubuan siya sa iyang sinina ug bitayon sa krus. Mo nagipili ni Jesus ningon siya bianhi ko aron mag-antos. Mao ni ang sugo sa akong amahan aron ko mag-antos dili magpasikat. Unsa may resulta sa dihang gituman ni Jesus ang tanan nga mag-antos lagyod hangtod mamatay dili magpasikat. Pagkahuman ato purti ng sikatan ni Jesus, purting sikata gyud hangtod karon sikat kay siya. Manimbag utang sayo ako nagpari ko wag ko nagminyo kay na-attracted ko sa kasikat ni Jesus. Ambot ni Reverend Charles o mudayon bagi ni siya sa pagkapari. Daghan mga ning nagpakamatay para ni Jesus. Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, tungod sa kasikat ni Jesus nagpakamatay ni sila. Kani San Vicente Ferrer, porting sikata ani tungod kay si Jesus iyang gisunod. Biyaan niya tanan, wa siya magkuana ng kwarta tanan. Ato suwayo, si Jesus mo himuang sikat sa imong kinabuhi. Kanang pag-antos ba? Ano nang pag-antos? Testingi ragod ninyo kamo mga asawa, kanang imong bana labi nag mga bit, antosa, ayaw yawe. Sige lang yung higugma, nya hilak lang. Nawab, abot yung panahon, sikat kay kaana. Sigihan nakaghandom sa imong bana. Ibutang man na dito sa lapida sa imong lubong and in memory you are always in my heart. Hinumduman ka kay dali ra man jud kang mamatay kay nagantos man ka. Tanawa si Jesus o di ba? Why pag-antos niya tulo ra ka tuig, pagsugod niya siyang ministry perti mang antosa, awa kalapas og tulo ka tuig, patay. Pero hangtod karon ato siyang gihandom. Di ba? Og maod ay na ang paagis Ginoo pagbuntog sa tentasyon. Unsa man? Pag-antos, pag-ampo,
ug pag-alagad. Kanang lami dali sayon tugbangan sa na ni Hesus og ampo, antos og alagad. Sakit, di ka mo sikat kay alagad raman ka. Ang sikat ang imo mga amo, pero tanawa sa madugay sa madali, purti ginimong sikata kung kusog kay kamo alagad. Kinsa may pangitao nato kung maglunop na ang atong palibot? Ang mayor, ang presidente, kinsa man? Ang mga janitor kay mautoy mukuha sa mga clag up. Asam ka mangitag mayor nga di man na masugo, mangita kag pare di sana masugo. Ang kadtog yung janitor unyag musangpit sa kas mayor kinsa may pangitaos mayor nga sikat kayo, ang janitor gyapon kadtong tiglimpyo. Og naa kay mga kargahonon bugat kay tanan kinsa may imong pangitaon ang pare. Asa mo kargang pare nga mangulikta ra man di oy ang kargador kadtong kusog mo alagad pasan. Ana. Og wa kay kuan, wa na kay kaon gigutom ka kinsa may imong pangitaon. Si Henry C. Anhing Henry C. kanang tagiya ng Gaisano, dili oy pangitaon nimo kadtong muloto atong cook. Ang mo alagad mo na ang kanang kusog kay mo antos, kusog kay mo ampo, kusog kay mo alagad, muhari na sa atong kasing-kasing. Nya kung kita mag-practice aning tulo, muhari sa tas kasing-kasing sa atong isig katao. O muhari dayon ang kalinaw, kalipay, o katagbawan. Mauni ang tinuod na katagbawan, dili sapan. Kay nag-ilog naman tarospan, hangtod nagkinihaay na, nagginubatay na. Pero mag-alagaray ta, mutungha ang pan, ang katagbawan, nga puno sa gugma, kalinaw o kalipay. Ug mao kini ang atong hinumduman, hinaot ta nga sa atong pagsaulog nining kaning Kwaresma karong tuiga 2022, buntugo nato ang tentasyon, likaya nato ng mga lami, kanang dali ug sayon nga mga pamaagi sa pagkabot sa atong gusto. Asa man nato iagi? Adto ta moagi sa ampo, antos og alagad. Sige, manindog na ta.